Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo ato karon nga sugato no ang prosesyon sa Station of the Cross nga niya gi niata karon dinhi sa Santa Catalina Parish, Malingaw. Atong saksihan ang ilang kalihukan diri matag Holy Week, matag Biyernes Santo. So mao kini ang atong makita nga tanang kabaranggayan nga sakop sa Santa Catalina Parish dinhi sa Malingaw, tubod Lanao del Norte, mao ni ang ginahimo sa mga Katoliko. So mayang pagsahulog sa tanan sa Holy Week 2025. So shout out no sa mga bagong mga followers nato, mga subscribers diri sa ato ang Facebook page ug sa atong YouTube channel. Labi na sa mga taga Malingaw, sa mga taga Dalama tubod Lanao del Norte, umansab sa Bualan o dinhi po dapit sa Kanyugan. So maayong pagsahulog ka natong tanan sa pagpasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw sa atong manuluwas, mao si Ginoong Kristo.